came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me, when life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. Ayong gabi, mga higala, mga kabisdak. Kamusta? Aniya na po ako karon? Gabi una. Pero sa dili pa ta magsugod sa atong mga kulokabildo, please comment kung asa mo karon nagtanaw. O i-share po ang akong live sa inyong mga amiga o i-follow po. Kay aron dili ninyo ma-miss ang akong night show kada gabi. Guys, mga kada gabi na ako nga night show. Bisaya in Canada. Alright? So, kung ikaw, isa ka Bisaya nga nilangyaw sama nako sa laing nasod aron manimpalad, comment asa ka karon ug asa ka Bisaya. Okay? Ako si Ate Binti, Bisaya gikan sa Misamis Oriental. Diri na karon nagpuyo sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong istoryahan ang mga tinuod nga kinabuhi, okay? Ang mga hagit, mga leksyon o mga oportunidad nga basin makatabang nato, no? Nga makatabang nato makapalambo sa atong kinabuhi. Kuhain yung kape kay mag kulokabildo ta istorya. So, karong gabi una ang atong panag-istoryahan is about ngano nga daghan tawo nga mahadlok musugod pag-usab. So, kanang ako na siyang nagian mo nang i-share na nako ninyo. Ako sa una no, niingon akong amiga nga, ate sa una ba dili ka halos mo istorya. Kanang bitaw nga magakaulaw ko ba. Pero karon ko sunod kami magitak-kitak sa social media. So ako na i-share ninyo nga ano kay naay ko rason nga no. I am so thankful and grateful nga after sa akong disability. But na ako nabitaw ko ka nang marabitaw na natagaan ko og paglaom og usab ba. Di mo nang nalipay kay ko mo nang kusog kay ko nga bisan dili pa kay ko sa una mag istorya bitaw nga street sa social media. La trying hard kay ko nga magtabi-tabi. Pero karon mas na ako'y rason, man ako'y purpose nga nung
akong i-share, I have to make my own shoe para sa mga Bisaya nga nilangyaw nga naningkamot para nako. Kay ako nagtrabaho ko 2 to 3 job hangtod nga niabot ko nga nagmasakiton. By the age of 54, total disabled ko. Imagine, and I went through 5 years kanang physical therapy. Taas kaayo nga panahon. Muna nga, kung naabitaw gid tay rason nganong at mo show up sa social media, balik kung ano, balik sa imong why kay daghang kay tao nga atong na-inspire. Kasagaran ang mga tao karon nag show up na social media kay nga naman there are opportunities sa social media. Okay? So dili lang ang kapakyasan ang atong gakahadlukan. Mao na siya ano kay ang mga tao magkahadlok nga mapakyas kanang mag-fail sila. So usahay ang mga tao mahadlok kay daghang kay manghuhukom. Daghang kay manghukom sa social media no mga daghang kay mga blah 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 pero maison ako mong dasigon nga kanang ang mga tao mo manaway gid na mao nang nature sa mga tao manghilabot mangnaway pero hunahuna wala na sila nakaambag nimo so padayon igsoon kung ikaw gusto ka motuon sa maayo nga sa nga makatabang sa imong una ang mulambo sa ato no atong personalidad kay di naman ta mauwaw giingnan ko sa kong amiga te dako baga nakagnawong. That was a funny comment pero pero guys no kung naa bitaw kay rason nga nung mo show ako sa social media kanang dili na ka maulaw kay naa man kay purpose nung naa gid tay rason nga nung naata diri sa social media. So karon pangutan unta ka kung mahadlok ka nga mo show up unya ang imo hading tumong makaayo sa uban makatabang ka sa uban so di ba malipay ka nga ikaw makatabang ka sa uban di ba unya kay ato manggong kontra ang atong kahadlok bitaw ako sa primero pa sa una no hasta kapila ko kabalo mo hasta kapila na ako i-record ang kaugalingon kay ito nga sus ako ga-criticize akong kaugalingon no ako ga-record ko ga-criticize ko sa akong kaugalingon pero kung permi ko mag-ingon ana wala gyud mahimo so munang akong idasig ninyo kanang as long as ang inyo habitang i-content sa inyong social media maayo padayon kay ang Ginoo magauban kaninyo sa tinuod lang ang ako gihawiran gyud no kanang sa katong nagmasakit ko nagtitang disabled ko ang ako ra yung pagtuo nga ang Ginoo na uban ako kay wala mo koy mahimo kung wala ko kunya giayo og balik no imagine ang akong giagian ay dili niyo matukid kay wala niyo naagian pero kung nakakita mo I think inyong ma-relate no but ayaw kahadlok mga igsuon sa imong first time nga pag-post di ba kataonan ako sa una kataonan kay akong kanang live nako gaanga kay dili mo ko ka straight og istorya sa una no kanang murag gakawala ko sa passing ba kay naman ko brain fog gakawala ko sa passing pero I use my kanang energy nga kanang be thankful nga nagpasalamat ko salamat uwing buntag mura ko kiti-kiti but in the long run you will learn makatuon ka kung imo permihimuon himua lang siya kada adlaw kay diri sa social media ang atong content pod iyahan ng tabangan ni Lulumits og push kung ikaw permintipog ka mo show with a purpose kanang sa imuhang mga post no so mo na siya nga nagsugod ko og post sa social media primero bisag unsa na lang pero karon makita ninyo akong post nga na ako'y tumong like to inspire you to give you lesson kay through my own story pinaagi magud na sa akong mga kaagi akong leksyon kay wala ko nahibalo nga one of you there listening to me nga makarelate nga ni adto mo ni abroad mo nangita mo kaayuhan pero kanang dili magud tanan sa akong gihisgutan gahapon no dili tanan ko gihan nga mulambo di ba kay daghang kaitag mga hinungdan so mao na siya nga mo learn ta how kung comment mo kung kinsay gusto nga mo learn how
sa inyong how to develop your personality. Kana bitang ma-develop imong pasensya, ma-develop imong character, ma-develop imong new habit. Kaya atong habit, may akong habit from 1-year-old to 60-year-old. Oh, lahi ra kaayo karon kay ang atong mindset is all about magtuon ta, work hard like that. But there is another way, especially in our social media world now. So kung ikaw nangita ka nga kanang kini nga mga kini nga social media nga content nimo nga maka even imo pang ma-declare sa imong sa bisan asa man ka nga country karon nga nagpuyo, ma-declare nimo nga ma-declare nimo sa off nimo sa imong tax, di ba? So asa man ka ana. So kung curious ka nga gusto ka maka dugang sa imong mga pang adlaw-adlaw nga panginahanglan labi na sa imong mga pangandro, you can do more, especially sa imong pamilya. Kaya kita mga mga Pilipino na we love our family. So, kinahanglan kita nga mohimo gyud ang butang kay para sa tong pamilya, dili lang sa tong kaugalingon. So, ang paglambo mo sa tong kaugalingon mga igsuon, dili gikan sa gawas, gikan sa atong kasing-kasing, gikan sa atong pagpanimbasog o kanang pangarisgar, di ba? Kanang imong himuon jud because you do it because of you have your why. Imagine kung ikaw nag-eskwela ka, kung yundang ka sa grade 1, wa ka graduate. The same thing sa atong kinabuhi, no? Mingon na to akong amiga. Di wala gi ko nagdahom nga niabot ka dito. You know, una sa tanan magampo gid ka kay ang Ginoo maging mag-uban nato, no? Musalig bitaw ka kay sa iyaha nga ay tanan manggod nga igsuon na agid tay opportunity. Kaso lang ang hinungdan gyud kay mahadlok ka. So kung mahadlok ka, murag wala nimo nag-uban ng Ginoo, pero kung mag-uban kanimo ang Ginoo, dili gyud ka mahadlok. As long kay di ba there's walay mo kontra nimo kon ang imong gihimo pinagi sa kamabuton sa Ginoo. And remember that. So ayaw kahadlok o padayon sa imong pagpaningkamot matag adlaw. So kinsa diri ang anduday damgo, mga damgo, pero mahadlok pagsugod? Comment down below and we will talk about it. Okay? Ayaw kahadlok kay natural white tao nga perfecto, we all go wrong and we just learn through our mistake. Alright, so mauto akong mga paambit kaninyo karong gabi una o salamat sa milyon-milyon nga nagtan-aw. Make a comment below where are you watching from and like, share my Facebook Live and don't forget to follow and subscribe para matagaan kag notification na live na ko. But my live is always 10 o'clock sa gabi sa Eastern Standard Time. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Ang pagkasunod, bye for now. Pag akong padungog ninyo ang akong di-create na story nga pinagi sa kanta. Alright? Bye for now. My scars became my seeds of truth. Disability didn't steal my flame. It led me to a higher name. And now I tell the world with pride, your comeback starts when you decide. I'm still rising even when I fall. God's not done with me at all. Pain became the gift I share, so others know they're not alone out there. I'm still standing, faith in fire. Turn my breaking into power. This is not the end of me. It's the start of who I'm meant to be. Bye for now. Thank you for watching. I'll see you again tomorrow.